Shoutout mga Ilonggo, fighter kayo mo padayon sa pagsuporta. Love you all. Thank you. Okay na? Tulit ang play. Namit. Tulit ang overbreak. Blurred man. Dito karon sa ano ba to? Lapit sa Sunstar kay may tawag ang King Paris. Para makambit natin ang mga Visayas. Kita ko na guys. Parang Sunstar. Oh. Tapos ang King Paris ito lang sa unahan. Paris Hunter. Diatoms. Paris. Pag bisa mo franchise. Kani abot ko. Asa mo extra rice? Okay na sir? Okay na? Tulit ang play. Namit. Tulit ang overbreak. Sir, tabi! Hello, oy! Laban na ka! 1, 2, 3. Yan ang blurred man. 1, 2, 3. Pari ka ba mga TikTok eh? Kuya ko mga dira. Palit tayo eh. Shoutout mga Ilonggo, fighter kayo mo padayon sa pagsuporta. Love you all. Thank you.